Si Inggo, ang batang maulawon. Sinulat ni Emilia T. Mayonila ug gidibuho ni Freud T. Mayonila. Unang adlaw sa klase. Ang mga bata sa unang ang-ang anaa na sulod sa ilang lawak tunghaan. Maayong buntag, mga bata. Ako si Ginang Elsa Tan. Ako ang inyong magtutudlo karong tuiga. Mohangyo ko ninyo nga tagsa-tagsa mong magpaila sa inyong kaugalingon diri sa atubangan, matud sa maestra. Ako si Lea Perez. Makamao ko nga mokanta, matud ni Lea. Ako si Rico Galon. Kusog ko nga mosayaw, matud ni Rico. Ang tanan nagpaila, gawas kang Inggo nga nitago. Giduol sa maestra si Inggo ug gipangutana, "Unsa imong ngalan, dong?" "Inggo, ma'am. Di lang ko mobarog, ma'am, kay maulaw ko," tubag ni Inggo. Gisultihan si Inggo sa iyang maestra nga dili siya angay nga maulaw. Pagkaugma, gitapok-an si Inggo sa mga bata. "Wow, nindot man diay ka mo-drawing, Inggo. Talagsaon ang imong abilidad," matud sa maestra. Sukad niadto, dili na maulaw si Inggo.